nindot kaayo ang pagka sulti ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa. Gipahinumduman niya ang taga Efeso nga ang tao di ay naay dako kayong gahom. Siya hinaot unta nga makaamgo mo unsa mo kagamhanan, unsa kalapad ug unsa kahabog ang maong gahom. Mutuo ba mo nga gamhanan mo? Ang hilo man kay mo diha. Kay kita ra ba no kaning atong pagsimba usahay sigig pangayo, siging pakiluoy sa Ginoo, sige ra gitag pangayo. Pero wa gid ta mo gamit sa iyang gihatag nato nga gahom. Mao nay problema nato. Mao na nga gipahinumduman ta dinhi nga naa tay gahom. Mao na ingon San Pablo, malamdagan unta kamo, makasabot unta kamo. Ug unsa maning gahoma? Ang paghatag ni Kristo kanato sa Espiritu Santo. Ug mauna siya'y gahom nga makahimo bisan unsa, apil na ang pagbanhaw sa mga patay. Saman, mutuo mo ana? Wala na mamug na nga matay. Pero naatay kagawasan, mao ni ang problema. Kay ang kagawasan gihatag pud na sa Ginoo nato. Mao na gihatagag kondisyon ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang magsalikway kanako, ako sang isalikway. Ang mudawat kanako, ako sang dawaton. Pero di ay say warning nga importante kayo. Kung magsulti mog dautan, batok sa anak sa tao, pasabot batok niya, pasayloon mo. Pero magsulti mog dautan, batok sa Espiritu Santo, dili na gyud mo pasayloon. Ug unsa maning magsultig dautan, batok sa Espiritu Santo, kana bang dili ta motuo nga naatay gahom? Kana muna musangko ta sa tuo-tuo, musangko ta sa pagsunod anang mga gipangtudlo sa mga tao. Pragod anang naay mamatay, daghan kayong tuo-tuo, naay kaslon, daghan kayong tuo-tuo, magtukod og balay, daghan kaayog tuo-tuo, no? Wa mo ana mo sunod. Kana bang mga ngilad na. Kusog kay tana. Sultihan mo nga kinahanglan duha ra gyud ka buk anak aron nindot inyong kinabuhi, sunod sa dayon, tuo sa dayon. Niyag moingon gani nga okay ra nang usa ka dosinang anak, sa likway dayon. Di na pwede yun. Di na pwede. No? Ana ginangato, sultihan mo nga buwagin ang imong bana kung sakiton ka, or buwagin ang imong asawa kung mauna na imong kasakit, sunod sa dayon ta. Pero ang gisulti sa Ginoo nga di na gyud buwagon hangtod sa katapusan, sa likway dayon. Ingnon ang mga ulitaw dalaga, ayaw mo pag tinukhangay, samtang wap amoy kasal, tinukhangay gyud. Ingnon nga, kana ganing, sa pamay gipangingon, ayaw mo pag gamit anang drugas, suyop gyud. Hantod karon ay, anak pa sa atong DOJ, sakpan, sikat ka estanan ron, social media. Kana bang, naanagid unta ba? Naanagid unta ang pagtulunan, imo pag yung isalikway, maunay sala batok sa Espiritu Santo. Niya ka mo, mustaman, kusog mong musunod sa Espiritu Santo o musalikway?
Ilahan bitaw na. Unsa may mga timaan nga nagsunod ta sa Espiritu Santo. Unsa may una? Unag yung timaan. Sige. Gusto mo mahibaw? Tagaan ta mog pipila. Tanaw na tong nagsunod bagyod mo sa Espiritu Santo. Di mo ani mo buhat, nagsalikway mo. Una gyud na timaan atong i-implement, atong tumanon ang pulong ni Kristo. Ang unag yung pulong ni Kristo mao ang pag-ingon, bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa langit. Kana mo'y pinaka-importante gyud. Bulahan kamong mga kabus. Kinsa ninyo dinhi ang nisunod ana og naning kamot gyud sa pag-implement ni ana ta sa kamot. Tanawa. Day usa ni isa. Inaot pa unta. Mao na ang mga dato sama ni Santa Teresa sa Avila, dato kayo sila, namiya sa ilang bahandi. Sila si St. Francis of Assisi, Ignatius of Loyola, o hapitan ng mga santos nga mga dato, San Roque Pananglitan, gibiyaan gid nila ang ilang bahandi ug nagpuyo sa kakabos. Nga naman, gisunod man ang Espiritu Santo nga bulahan kamong mga kabos. Kinsa may unang nisunod ni ana? Si Maria o si Jose. Puno gud sa Espiritu Santo si Santa Maria. Kanibang birhen ba? Maunang nagpuyo siya sa kakabos. Ang sunod sang nipuyo si Jesus. Tag-iya siya sa universo. Bisag pila pa ka bilyon na bahandi pwede niyang himuon. Pero nagpuyo yun si Jesus sa kakabos. Nga naman, puno si Jesus sa Espiritu Santo. Gidihugan sa Espiritu Santo. So ang unang tudlo sa Espiritu Santo, kinahanglan mahigugma gidtas kakabos. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Lingi na saman. Nahigugma ka na o musalikway? Ala, sige. Muna, kining namalit na tog slat karon, nahigugma nas kakabos. Kay kanimang kung taong mahigugmas kakabos, mahigugmas na siya sa kabos. Muna, it takes a poor to love a poor. Muna, sayop ginang atong yawanon ginang panghunahuna nga pader. Unsaon na to pagtabang ugwa sa tay atong kwarta? Muna mangwarta usa ko aron ini kaarang-arang nako na ako ikatabang sa uban. Na sayop gyud na. Porting dako ang sayop. Nga naman ang tao nga nangwarta di gina manghatag sa tinud-anay lang ug manghatag na naapagidnay pakapin interes. Pabayran, ipautang na, ipautang niya, tawgo niya nga tabang ang pagpautang. Di ba? Nitabang ko pa dir, ipautang ko na anak ko sila. Niya, imong gibutang ang interes. Nasa'y gamay pa dir. Awa ka mo tabang nila, imo silang gipangwarta. Nga, na sakto. Imo silang gigamit para sa imong kaugalingon paglambo. Kaya ang imong 1,000 inig-uli, mahimo namang pila na? Pila ng sagad karon? 1,100? Inig usa ka buwan. Gisyunan ka na. Inig tapos tuig, pila naman na? Kana bang 1,000 og di mabayran, niya tapos ng tuig, kada buwan 100 may ipatong, pila naman na? Mahimo na 2,000 kapin, 2,200. Onya, kay patunga naman sa nag-200. Sugod anang tuiga. 200 na may patong. Ug di gyapon kakabayad, human sa duha ka tuig, pila na may imong bayronon? Kwenta. Munang mahibong ka ang imong 1,000, inig sunod paningil, 15,000 ay imong bayronon. Onya, tabang din na. Nya kamusad, kamusang mga buangon, gisugo gitas Ginoo, ayaw mo pangutang, pangayo. Mao na kita din sige tag pangayo.
Nga naman, gasunod tas Ginoo. Kaning tanang nipalit og slot nato, ato ganing DOPS 8,511 na ang atong halin. Nya ang atong MMTL 2,223 slots na atong halin. Wa man ni gipautang, ato man ning gipangayo. Unya, ato ning gipangayo dili aron magdato ta dinhi. Atod pa sa usas ako mga kaila, pader 40 na gid ron nimong datua kay sunan ka anang milyon-milyon ang ihatag na ninyo. Ay, kabati man sila atong report na ko atong niaging semana nga 130 milyon na atong nadawat dire hangtod sa December 2021. Nako, dato dato gid mi sa pagdawat, pero dili mi dato sa pagtigom. Kay wa gid na namo tiguma, ihatag gid na tanan ngadtos nang inahanglan. Og makita gid na ninyo ang nahitabo sa parokya og sa simbahan nga among gipanghatagan. Apil na ang mga tao. Nya makita sad na ninyo sa among bank account nga jutay kay nahibilin diha. Makita sad na ninyo sa akong bulsa kay wa gyud hapit kwarta. Mas kwartahan pa ning among labandira kay kanako. Okay, mutigo mo na sila. Mutigo man, ako di man kumtigom, sige, ngatan, kana. Nga naman, maulagi na, o gusto tang musunod sa Espiritu Santo, ang unag yung mahitabo, di kita mahigugmas kwarta. Ang atong higugmaon, ang paggamit sa kwarta padong sa uban. Ug mauni ang atong gahom, mahimot ang gamhanan. Tanawa sila si San Roque, gamhanan kayo. Santa Teresa of Avila, gamhanan kayo. Dugay na ni silang nangamatay, sobra na 500 years nangamatay sila. Ang ilang gahom na alang gyapon. Ang mahal nga Birhen Maria, sobra na mga hapit na 2,000 years na gikas iyang pagkamatay. Hangtod karon perting gamhanana, mahimot ang gamhanan. Mauna niingon si San Pablo, hinaot unta makasabot mo ani. Og kining maong gahom kun atong gamiton nga gasunod tas Espiritu Santo, makahatag og kaayuhan sa kalibutan og sa sunod nga kaliwatan. Tanawa kung say gibuhat sa mga misupak sa Espiritu Santo. Tanawa kanang nagpadato og maayo. Nganong naggubat karon ang kalibutan? Unsay giilugan, ang kakabus o ang kadato? Tubag, ang kadato. Og sa akong pagpanalipod, sa akong bahandi, patyon tika. Ingon sa tong usap, sa ako sang pagpanalipod, sa akong bahandi, patyon tasad ka, nagpinatyanay na ta. Mauning krisis karos kalibutan. Nga naman, sige gitang higugmaan ng kadato. Ikaw niya pa dir, unsa na mala itong kanon kung kakabos kitang tanan mahimong kabos, tistingi kitang tanan gustong mahimong kabos. Unya ang atong tumong siging panghatag, sharing of goods in a godly way. Suhay ko no hunahuna. Mapobre ta? Mapobre o dili? Di kita mapobre. Ang tibok kalibutan madato. Ay, i-google ninyo pilay net worth sa kalibutan karon. Wa mo kay bawo no. I-google, kanang ilang bana-bana ba? Oy, perting datuas kalibutan, perting yung datua trillions of dollars ang equivalent, trillions of dollars, US dollars. Trillion. Nya pila ra ta kabuok kanini ang taos kalibutan. 7 point something billion people. I-divide lang ng 1 trillion sa 7.5 billion. I-divide lang. 1 lang na ha, 1 trillion. Pero it is trillions, hundreds, trillions. Sige, divide. Diba, 40 na tong datua ang nakaapan lang kay naay pipila
Wa gyud nakaabot og 2,000 ka buok. Out of 7 billion ka tawo na ay mga 2,000 nga nagkupot og mga billions diha nila. Billions ha? Usa ka tawo gakupot og billion. Kung ipalit lang nag-slot, hurot na ning atong slot nga nahibilin. Sinsiyo ra ni, usa lang ka tawo. Pero tanawa, usa ka tawo gakupot og billions of dollars samtang di ay uban nga millions of people in the world nga hapit way gikaon. Unsa man ni? Gahom sa yawa ang naghari, dili gahom sa Ginoo. Ug mo na akong giingon, kung gahom sa Ginoo ang maghari, kitang tanan madato. Pero kung gahom gani siyawa ang maghari, pipila ang madato, daghan ang mahimong makaluluoy. Dili lang makaluluoy sa pagkaon, makaluluoy pagyod sa sitwasyon, sama anang gubat left and right, gubat sa kalibutan. Nya tungod ni ini, daghan in taong nagantos, daghan pagyong nangamatay nga mga inosente. Di ra ba ni mamatay kaning mga dato kayo, kay protected man na sila, well protected by their power, human power and human wealth. Pero mamatay ra gihapon na sila og maghilak og magkagot ang ilang ngipon didto sa impyerno. Muna si Santa Teresa sa Avila, ang iyang tudlo, spiritual perfection, dili physical perfection. Tanawan ng mga dato, unsa ilang apas og maayo, physical perfection. Colors buhok, panindot sa ilong, gastog milyon-milyon anang pausab sa ilong, pausab sa ngabil, pausab dinhi, pausab sa samput, bisag unsa na lagi buhat sa ilang millions aron mga usab kunuhay ang ilang naong, haron tawgon sila perfect. Perfect kabuang niya, may perfect dahil. Ang perfect nga tinud-anay spiritual perfection, ang atong pagsubay sa gitudlo sa Espiritu Santo, ang gahom sa Dios nga niya nagpuyo nato, atong paminawon, atong sundon, mahimo dayon tang bulahan.